Hey guys, magandang buntag ni yung tanan. Ako na po din si Jinverse. Napamidari sa pan guys. Buhol. Ayun sa sunod adda mo, uli na po mi. Nato na po ta Cebu magkita-kita. Ay mo naman nang ikaw ng kuan. Para din gusto kagawan gabi. Huwag ko kamati. Mga alauna, alas 2 to, nakamata ko. Oh, kamati. Grabing lamiagang tug. Okay. Ni kapoy nilaglaag gahapon. Ara nang lipad sa kay nag-adto na ko dito sa Inagan, dugay na kayong panahon nga wa ko nakabalik dito. Munga ko na midari kuan guys. Taong ga si Manang wa na itaw dari sa bahay nila ni Manang. Naglakaw na sila. Nang tagayra kog maninang, kara kog maninang. Hoy, Yung manian ba? Sulay na tagnabay unod. Inja. nalagi tasa dari nangapinas na nagsitatay. Lapay. Lagi tasa dari nabilin. Ani man ni sila dari mag labing-labing. Silang duha si na nagsitatay. Hamog man pa tugnaw. Hamog barang bugnawa, sangit-sangit nga tong kananis na mga kadahunan. Tugnaw kaajo. Oh. Pangita. Di naman gusto si nanay makakuan kay masakit nagbalik kawang ni nanay. Ito yan. Bago pa man natang ikuha dahil naging adlaw, bago pa man tang nanguha. Hinay mo bunga. Ay hinay mo kuha. Nagatot paspak lagi ito. Mga guwang namugod ni. Paghagladya kay dada na to Cebu. Ha? Paghagladya kay dada na to Cebu. Asa ni? Kadang ladya. Atong ipunla. Basa man. Hangdan ta kang gunting. Basa. Kana oh. Kay na na. Asa? Tutubangan nimo. Oh, nidang liso oh. Ha? Nidang liso. Hangdan ta kang gunting, dala nakuha na. Maka nagda gunting. Buwang na kayong okra. Kaya atang idugang og tanam dito ate. Kwa ah. Lupagay paglusot oh. Kamanihan ni Tiri eh. Di ka nang manin. Kaya saan sa bahay? Hari ba nang... Natin lagi nang resibo katang itanam pun ipa. Kung taong to katang isugba punga ka. Mugay ko kayo magsugba ko. Ay di na ko isugba. Lapuan. Lapuan ra na sugba. Wala gi ko na magnanay dag ko ani. Na dito tayo ning sanjad to as juta. Ako ba? Nindot na ni mga kuan bati nang dag ko. Ano inani ba? Wala ko mo mga inaning talong. Kapa dito sa unahan oh. Mga lata boy. Ano na lata na be? Now. Now. Imong giagian. Lata lagi na. Di na lata. Katuto sila kana. Ako rin nakahurutan sige. Ikaw na nakahurot na ning taong gukra ni nanay. Hapilig kuan pa talbos pa tang lapuan kay susawan na to ginamos. Sana na pabidak ko. Ya dapat mo be. Ano talbos? Tara man dito. Panguha gagani kapit. Dare. Wa nay taong imo nang gi hudtan kasaban sa nanay mo nang gihudtan. Pero napidaghang buwak, mamunga pa ni kay napidaghang buwak.
Mingawon na po ko daning lugar ah. Pila na pod ka buwan di makauli. Mo pay pagsilang sa kuan guys adlaw. Magpatulan ni nanay kay gadabos ag buwak rabing daghanan eh daghanan kajong bunga mga gagmay pa. Nanapidag ko di nila maato. Pangatag naman silingan ag uban. Nakuha na ka? Mingaw na. Mingaw mo day kadyo sila danhig. Sila ra, si Ate Alit, si Aisa ra. Kalian nagsiliksi. Mulakaw nami ha, mingaw nagsamot. Bisan pa dagdagan kadyong anak, lakaw na. Mingaw day gihapon, kabijaan mo lamang gihapon day itang ginikanan. Madyo day po di sara kabok kagahang anak, kay mo maghihapon, mulakaw, bijaan gihapon. Ha? Ha? Yapi lang talbos aglapo sa mga taong ha. Gamay raman. Sakto ra na. Ha? Sakto ra na. Sa may mga lantaw diha. Nay mga ladyang okra ba? Mabub ba na? Tangtang judadyo nang imong diabetes so kanang hinog na imong ububon. Narabatuningan nga mag-check up ka daw kay basig na diabetic na kunupod ka kay nagniwang. Bakong taon kay ka nagproblema. Kuha sa tabi na diyo. Liwaros na yung na manurig isda jay silang panggimaik. Tugnos. Pictures ako daris manihan ni Tere kang binuangas Tere. Harbisan ni mo ang mani kay dada na mo Cebu. Nakatiri man ng mga manihan oh. Wala di bungag talong bay. Makaani po ni Tere danig tengag sakog maani na ni. Lami dyan yung naijuta ba makaikag dyan. Magtanom mong mga ingani. Magdakog dahon kay Seliana. Magdakog kong dahog mani dyan manigduduaan. Harbisan na imong maniti reverse ang gadag Cebu. Hilak di siguro steri naguli ni jagi kan sa Valencia agi jang manina hurot giharbis na jagi ulig Cebu. Talong ginanay. Dara yan. Jamog pa yan. Nagkamayo yan. Duha man din ni kaluwang ning kamanihang tiri. Kani oh. Taman dito duha kaluwang gijang kamanihan. Dara yan oh. Lami lagi kag dress yan. Nangay kasi mohang dress. Ano sa birthday ni Gian Mamadidin? Nagka-miday. Mi 11. Matok ang Cebu day. Matok ang Cebu. Ajaw na kanarang kuan. Tayong lapuan ay suka dato ginamos ang atang ituslo. Agbuhi ni tatay nga kuan oh. Limokon kabili na si Jahang igsuon nga. Tuanas langit.
morning, Nay. Sa jumi dito si muhang utanan ga. Muhang taong. Kana may mong dalon? Ito sa babe. Huwag marang, itong-tong mo. Di ka na, halaman sa bakod. Diyan ka tong ringkot, may mong iso dito sa bag. Lo. Ipaibabaw, ramanin mo. Makatilas magbugas nga ba kung pinagaling kay Looy. Ang mga saging nila na yan, nag-iabot-abot. Mga hinog na. Napay tundan. Ha? Saging? Maglisod na migsakay sa motor tay. Dokdohon na lamang Junjun habang nag-drive, dokdohon. Nara guys, ang gasa ni nanay ni mama. Tilawon ko niya si mama o kuan. Bagong pinagaling na bugas. Maliit ba dali? Diyan ka rin Kasawan galing ito. Sakto din. Doktor ka dyan, bitbitin. Salamat ka, Junay. Milipay dito si mama, makatilog bagong pinagaling na bugas. Masige uwi na dun. Ano siya nagtaom? Kurot na. Sa gilisog ukra? Tanong dito. Naman may tinanong, pero punaan. Ako. Hindi rin nakahurot sa taong nila na. Alos kadadlo, sige panguha. Wala pang ikinag ko. Gagawin na magod na kay kuha na na. Hindi, karaan natin. Ha? Uban ko nila si Mama Dizzy. Muban ko nun siya Cebu mamaali. Ano naman may dagang sirens? Saliana. Kuha na katiri na. Para sa na. Legit na dyan. Kadabon, mas tirin chicken. Inject sa unsa man. Le. Kasing-kasing. Singkasing ni dyan. Sirap kamar ba mag-inject? Okay. Atos doktor. Ha? Grabe tambaw. Ang gadi ka mo uban kay ma. Muban ako na siya, muban ka Cebuyan. Ha? Pero Wala tingnan ako ko. kimis pro mi. Ikulat mi. Butan man ang mga iroa. Abutan, nagitiwang-wang maningana man. Kaya abre magportahan mo nang nahaglak siya. Oo, na mo suhod. Kaya nangatog na mo jag portahan abre pa. Paniro ako to kabang. Grabe siya nang iroa, makatabang nang iroa. Tama maniro. Tabang mo. Mahal na po naging yung anak na eh. Ang iro. Bako mis pa mi di man sa gawas. Ano way pag-abutan, pag-gender to, manito dito, ano silhi. Nagiro may nag-uw. Grabe, ganda nga ni patagi. Ang dito gender ko, adra siguro dang nahana, wala na silhi dito. Nagilak ang Swangit ang giro, ano swangit ang giro. Hilak. Giro. lalo. Ang gawas mo kami, ang gawas. Namuha to pero makamata mo. Para makamata mo. Apa mo ito matugin mo ko na ilawang si Pami, pero ako pag matugong, best man. Butan ka jug mga iro no. Ay sa butaw ng tubig be. Ganan ko inga ni ateng dengagan dito sa kuan pa Cebu. Ako tong usbon lang itong kusina ako. Kay malingaw ko. Umuban ako, mamuban. Inga na binga ni ba diya mang nadakan sa kad pagkagamay. Na na may magdengag mo nang malingaw ko magdengag ko kuan na buwan. Tanawan. Ang daghan na ragsabaw. Sa dirarong dali malata gani. Dugay mo bukaw gamay ray sabaw ay butang Dali buko na dagang kahoy. mapagkaga. Dilo ko nang taklog sa pao. Kabaw ka ba ilik ko na wala na ko na. Patong taklog sa kanil, taklog. Ang pao, hindi sila may sus pao din. Ha? Pao. Daga na madigpaw na. Nagidengag nagkuan guys paw. Nagansa kanay. Nagbubuang-buang na rin. Mabuhi at mabuhay. Ha? Mo de problema din isda no kay daghang manuroy. Hindi na mo mga tuglungsod maguwat ra mo og kuan nay baligja. Ay nay baligja nay kuan basuroy. Sanay? Suguan may gabi, ganaglano rin. Kusog magkasuguan nay kaning naskili di mong bisbisan. Kusog to kasuguan gabi. Lamig buwak ning buwak katay-katay. Wala ka dito. Kamis may nga doon yung buhay. Katay-katay. Dahil pag uling may taribit dito ng restun. Oh. Ngano? Yung kuan, ako nagpaagas. Si nanay nagpaagas. Managkisira ako nagpakuan. Low street na guro nanay. Halidan di ay pa. Halidag pusit ba kay masayang ang tubig magagasagas.
Ay, kaya ito palitan na matog long sa kajut na. Oh, palitin. Alidan. Kuha na ba na siyang kontador? Mupatak na silang kwintador na. Pila lang profit. Ano saan ni ihatan Ha? kung mamiri mo Ha? madidin? Isa yan? Makalimtan niya na mablihan ba? Na. Patay. Ay, humok man makuhan. Alidan gani. Hindi pa para mo nga. Matan mo ron mo kumahaw. Ma'am kaunsa. Ito kayo, picture ko ng simbahan. Simbahan. Manig yajong junjun pud. May ganyan yung tege iyo. Naangan mo na mas duta. O may naman. Hindi na mo maghawid nang magsaod ba? Ano ra? Ito may bagyo sa latunglo. Ang lupatong udana. Kanang haputanan mo kuhan mo. Paguna ang bikil gidana niya. Magpaguna mo. Bikil sa mga gani di. Mawir man yung ruoy. Wa na may mga laki magumawir na may mga trabaho. Mayad na laman mo ni tagpila pud nay adlaw magpa. Kuan. Ano? 400 adlaw. Palit ko sintos. Ako ray bit-bit nay. Ako ra. Ako ra. Buo mo yung pizza dito ang buwak. Nangitak na akong buwak kahilin. Ni kapajas eh. Kahilin ng kabagas na. Wadag ko na kay. Tapos isa walang hinugan. Mabanggi man gabit atan man. Nagatan Ano sayang. mga sangarang banggi-banggi. Katong duta to. Ang bunga na bunga duta. Sayang mabanggi ako ray bit-bit. Pagkatang doon din sa September doon din masayag ang Kay sayang agkon sig tuto. Ako ra. Ako ray bit-bit. Nama yung bukto na ito. Lami kag dress day. Lami kag dress. Ay, ilang ipasok na rin. Ang bukawin man. Ano sila? Way classes liksi. Mga siya. Gracias na siya. Dahil umahaw ko na ba rin bali na rin. Kung ano yung turok, hindi ka mo pangaan ba ito katong dates. Nga dito sa Amerika, nga pinadaan. Nagpaturo ka nay. Dito, gitusok na lang turok man na. Naganipit kahilin doon. Asa ni mo itanom? O, sa itang lang, o dari bas bakri. Para Okay, mas panda na, muda ko baka na. Mga mapapanda na. mura mo siguro naglubi-lubi, no? Agpunuan sa beach, no? Dates. Murag lubi-lubi, muda ka mo siguro na to nalaman na sa ubos itanom na dito. Ay, punuan na. Punuan. Ah, malapit na mo na. Iya. Ang gitusok ni Kuan. Nay kahilin. Ay dahilin tanong to usag sa uli day tanong. Muda ka nini murag lubi-lubi at naman ni sa ubos itanom dito ba? Para kada tuon sa nangit tanong sa abos. Majo kinining tiro. Turok. Mo bunga baka kun na aw ani na. Suwa dyan. Suwa dyan na ako. Niluto na bato. Madito niluto. Ora magniluto nito kay mura magi ko naglakik. Mora to ija. Ang dami sa pud. Nga blumig tanaman na na kay binisbisan. Di sa kay nga di man maunan. Dani. Kari uy, lami Ay, ka kadro po nagsing panalingsing. Lami yung kurma. Kana may laming buwak ka. Kanino? Nay mo nga na. Wa ko yung ngani. Magyari ka Kay mukatay. Asa man ni, asa man Kini pagtanong dito dani. bay tanong lang nyani. Dakong kaang da pakatay sa Pakatay sa kuano. Ug kampanya Na may permit sa barko magdadag mga Si ate lagi tanim. kada mo lagi Si ate kay mang uto-uto untong mga kuan dadto. Tsaka ko kay mauwaw man ko mag kuan-kuan. lipat. Mo ban makakagsibo yan? Ha? Banta? Nakaluto na ba? Madidin, no ba kunin mo si Mama Didi? Yehe, ban ka? Ay, salamat kay mo ban ka. Tinuod? Kaya ito tama eskwela yan. Hindi nga. Tama eskwela, transfer ka, sugot ka. Hindi mo sige kagilak. Ito ka dito. Ladyo ra magsibo. Mo tabok para batag dagat. Luto na kayo lakaw ta. Pwede na ko ni. Napa. Pwede na na. Nakaiparita pa itong gripo niya. Napagripo sa kawas. Adyohan pa to ni mo kaysa. Kung tadaan, magpapultang tadaan gasolina. Hi guys, sumanamig pamahaw guys. Damato sa amin sa merkado kay palitan na mo tong pusit ang kanang igripo kay taron mo ni Junjun. Sayang ang kanang agas ba sige agas-agas dako sila babayran sa Nag-ilis ka kung ilang tubig. Nang sa di pa may muli og sibo. Pangkuanan sa ning Junjun ni sang pang trabahoon. Kay wa may mag kuan ni kay way mga laki dani kay tuan na trabaho mga laki.
Sila yung mga baji na ni mabilin sa tialit suksi. Aysa. Diyan mga lakaw sa mi guys. Sa aming merkado. Diyan ag pasalubong dahil ni nanay ni mamay dyan ang giandam. Giandam ng nanay ag ijahang pasalubong ni mama. Imagine naman kuno sa mama makatilaw kuno ka ng bugas nga bagong pinagaling. Pang trabahoon sa nin ni Junjuning mga kuandanhi. Kinsan mas tatay di naman makakita. Kung makakita laman nas tatay, pwede si tatay may mo trabaho. Naman naman ta gahapon nalimtan na wa makiti ng repo sa likod na tulo. Kato na laman may kuan, uwang katuto ag kuan bagay walid ag pusit. Tara dira ko sa karsada mo, sakay kay lapok. Dangeg. Ang tambo ka kadyo bulanghoy ati kamunggay. Na medyo mupujo daning ingani nga kuan lugar. Okay, daghan kag tanim-tanim. Naman ay unod ang bulangoy nagdungag man migahapon. Nanay unod mo bulangoy katong gidungag niya ati gahapon bag sinuban. Ang dami akadyo. Ang mani mangoy ko ito. Tara na kang inita. Ato sa mi guys. Hi guys, nanamidari ning hapit midari sa mo ang kuan simbahan. Picture mi ni Junjun dari sa mo ang simbahan. Nice na gamo ang simbahan. Ay kuan na kanang dako na kutruhan ba di man nga ni sa una karon kay nice na kadyo gamang simbahan. Sigihan pa nagkuan trabaho naman lang sa kalami aking story. Adto nami guys. Palitan na magisugo ni nanay. Nakapalit nami guys. Diyan. Kapit mi dari paggasolina mi daan kay. Pagbiyahe na pud padung uli Cebu. Padung nami uli guys. Wala na bilin da, wala na uniform dito ko. Oo, ora man to. Plastic din po. Gripo o ka ng plastic pang butangan kuan baon. Welcome to Sunnybrook. Ang sirbato malagi ka. Dili mo agi. Ayon. Crossing gani, nagay mga na trabaho gid mo kay malay mo na mo labanan. Yung mga proper driving yun. Kita ka lang pasalata lang. Busina yun. Kaya na busina ng motor. Sabaw, sugba-sugba, bangus mo iya. Naman, dani kay narami manuri mga isda, kasi di ka mga tuklumson. Hindi na pang publiting. Kaya
pila po'y plate matog lungsod. Naki 100. Plate na, sayang pa. Ipalit na lagi stay mong 100. Gusto na tag-isda dali, manurot kami. Pwede. Ito, diarang isda, suba-suba, sabaw-sabaw, upan-pang kinilaw. Barato na lang, barato na lang, barato na lang. Pag-practice kay naguli natin na manurit tag isda mangangkat ta subay. Bangos, tulingan, tamban toloy, upan-pang mga nilalang. Buwang. Noy, kung sa isda, sunod balik. Magkatawa siguro ang umino. Sa ibang klase to. Mangangkat ko na siya sa ubay. Manuri ko na siya isda, nagmuli ko na midani. Isda, Bis ubay ito sa tayo. kuyawa. Mari na ito din magnegosyo. Ako si tao ng lipo. Mamadidim. Maligo ko. I love you yan. Nangay kasi mo ang buhok yan. Nga giputlan ni Ate Aisa. Ano kayo? Sayang mag-agi ba yung kontador. Dako ilang bayaran na. Kaya na pala ko yung pang lagari. Unta ako ni pabarog ana. Wa mo ko yung lagari ko. Wa ko yung gamit. Ani lang. Kay kahoy man ang kon. Dali ra na magabok. Ha? Kahoy. Gahi mo na. Kubas mo na. Kahoy agimuhang ka ng kuan. Wala mo ko ito. Buon. Mamadidim. Sige na nga. Ang laghan nagbunga silang sili. Oh. Isda. Maria, Hindi pa puwa. Isda. Balik yung isda. Hang pakapunin silihan nga dagkeun man. Ramang daghan nagbunga. Sa gibot ni Papa Junjun diyan. Dali raman na pano. Uban pang nilalang. Na. Gani, Boy Scout, palaging may dala. Handa na pa rin na magnisbis sila og buwak. Dinas na na maglisod og hakot-hakot og tubig. Palaging handa, Boy Scout. Hindi na maglisod og mga baji og magbus mga tanom. Pwede na lang sila maghus. Putakan nilang hus. Pwede tayo. Yung maghugas po sa motor. Dali ra. Nalay tubig dari. Hindi naman. Guwapa si ka, Mamadid. Mama sa tiin mi Kuya Junjun. Ha? Sa tiin mi Kuya Junjun. So, sa Valencia. Valencia. Tarararararara. Ano sa tiin mi mo ulit si Bu Mamadid. Okay ba yan? Oh. Pinis na. Inis. Hindi na magtuto lagi gyapon. Hindi na. Kasi to. Kani, guba na ni. Isbiri guba-guba na. Kaya na ka sa maestro Kuya Junjun. Wala ba yan? Nananay. Linis nanay. Okay, mo kuan man na sa kuanay. Mo kuan na sa kontador, mo apil. Kay ni subay na ba na sa kontador na yung kuan. Tagpilay mabaran just tubig na 150? Minimum ra sa tuwa sa. Tag 200 kapin. Minimum ra no 150. Daghang kay tog tagas, daghang kay tagas man. Dapat bantayan na ginay kinanami kontador ka ng mga tubo na no, na yung mga tulo. Hingtan ni dayon. Ang mo na. Oh, kaya naman mag-aagi. Isod na kung uli ako ni magdala ko pang putulog tubo. Gabas pa gabas. Ako ni pabarog dari oh. Ano ang taglig ko pabarog ba ano? Para butangan na lang mga bato diha para pwede maghugas dila malapok ba sa? Sana balik magdala ko kanang ang gamit na ni ramon sa motor ramon magin nagamit. Bakit pang putol man? Nindog natin pang putol. Kaya nang teka bilya o na ha? Ha?
bawa sa dari bawa dito. Pangda siguro sa mga laki. Nino tong natay panggabas kay namon tay kabilyaw, wa mo kay pamputol, di matabag sundangon. Sunod na pod uli pohon. Ako nang tarong para butangan lagbato diya ba para dili maglapok ba. Yan mo ban magkakayan. Ban makakasibo. Bukan kayan. Hindi ka mo ban? Dugay nakawa kita ni Kuya Gian, yan sa. Kuya Gian ba?